Oh. Mag-joyride eh. Oh, gani. Huwag naman hindi ulit. Sigla ng kumangan na pasukan. Buhay rani. Nayawa na yun na. Shop. Da. Ayoy, 150 ra mo eh. Kanang pyramid? Ha? O kana ba? Mama, tulo ka kamo. Kanina lang mo yan, 175. Kana. Awiri lang. Ay, 175. Pila man ni? Dali. Avocado. Suwa, gabi nga suwa. Oo. Kanira kay klabalo ko ba yung gabi kaya kahalang ang sili bay. Kaniyo. Picture ba para pag Kalami na tuman na gyud ang pangarap. na. Tanang itong ilaw-ilaw. Iwan. Abrido ilaw ba isa? Kuboy na siya, raragyan ni. Akin sa bukid, pag ito nilaw-ilaw. Ay gamay raman. Magkaon man. Wala akong itom kayo, oh. Tao kasi inabangan na. Na. Tiyak. Iyan na gamay oh. Ikan saging ba? Time lapse ito na. Hindi na pang kan na. Ay di mo nilay. Time lapse gani. Okay man dyan ah. Ay manok saging ito. Saan din eh. Kang amoy. Ano tagayin sila dito sa saging? Kaya nang inugod to. Okay. Ha? Kasing. Wala? Sa. Ha? Saba kayo. Mga mabuang. Hindi man siya alam pero init yun ang kalibutan. Ako kasi mo. Amat pa ang sa lagi uban.